This program is a replay of a past radio program. Kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Bring me to everlasting life. Si San Pablo nagkanayon, nga kanamo makat-un kamo sa dili pagbaton og huna-huna, nga kapin sa mga butang nga nasulat na, aron walay usa kaninyo nga magpaburot. Sa ngalan samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Bagasuking di paminaw niya na sab kining tulumanon. The woman I love, kunang babae nga akong gikugma, huskapon, ning nagtumala sa mong tulumanon, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Sige hapon ang hinaot, e nagkamus kapiskay, sa panglawas, aron nga andam maminaw, ning mong tulumanon, nga puno sa mga kahayag, katinawan may labot na sa atong pagtuo, e gitudlo sa atong simbahan, ang babae, nga gitumbok sa maong tulumanon. Ang babae nga akong gihigugma. Kagahapon hatong gisaad kaninyo ang tema may labot na sa Biblia. Kung Biblia ra ba mao'y gabayan sa atong pagtuo.
nahuman nato ang tema kagahapon sa bunyag. So nihangyo ta karon nga kining laing tema andam gyapon mo sa pagpaminaw o pag-take note no sa mga importanteng punto may labot na sa maong pagaisgutan. Kining timaha mga suking tigpaminaw, moingon kog importante kayo kaya naa dinhi nakasalalay o nakabasi ba ang atong kanabang ilhanan kung asa ba ta mo dapig, asa ta mo join o unsa atong pilion nga tinuuan. Buot na akong ipasabot nga kini bang makapili ka kung asa ka. Diri ba ka sa baruganan nga Biblia ra mo bugtong basehan sa pagtuo o kanang duna pay lain. Kay duha man ni ka pagtulon-an ron nga managlahi mo'y atong idayag. O sa veritas ang iyang trabaho mao ang paila pag-ayo sa asay iyag yung gituhuan. O naran ninyo kung musunod ba mo no, sa gituhuan na veritas. Atong gibasa dayon ang tudling din ang usa lagi sa atong mga haligis pagtuo si San Pablo nagkanayon. Nga kanamo makat-on kamo sa dili pagbaton og hunahuna nga kapin sa mga butang na sulat na aron walay usa kaninyo nga magpaburot. Asa man ni nato mabasa? Mabasa nato ni sa unang Korinto kapitulo 4 tudling 6. 1 Corinthians no chapter 4 the verse is 6. Nganong ato dayon ning gibasa kay usama ni sa mga tudling gigamit sa atong mga igsuon nga nahimulag sa ilang pagsaway no sa atong baruganang Katoliko may labot na sa Biblia. Kay lagi ang Katoliko nga baruganan dili man kay Biblia ra. Kay ang Katoliko gud mga suking tigpaminaw ang gibasihan di kay usara kun ang Bible. Tutulo ang gibasihan sa simbahang Katoliko mga suking tigpaminaw. Ang mga matuhuong Katoliko kung magtuon may labot na tinuhuan ang gabayan o basihanan tutulo o tulo ka buok di kay Biblia ra no. Unsa man ang tulo? Una, of course, kanang Bible, no? Isa na, Biblia. Ikaduha, kanang gitawag na tog apostolic traditions. Kanang naama sabot nato sa ikaduhang Tesalonica 2:15. Kadtong gibinaba na lang kay wa na masuwat. Ikato mao ang teaching authority. Otoridad bas pagpanudlo. Importante kay na kay dili man gayo bisan kinsa ra may manudlo. Kaysa pagtukod ni Kristo sa iglesia mga suking tigpaminaw. Sara magyuto ka kapunungan, kahutong, kagrupo, iyang gitahasan, kadtong iyang mga tinunan. Wa man siya magtukod og laing set up kanang pipila ka tinunan din lahi po dito spikas ana. Kadtong 12 o 15 ilang mga nakabig, mao ra gyud to, usa ra gyud to sila. Ang gitahasan sa atong Ginoong Kristo usara ka pundok kadtong yang giingnan panglakaw kamos tibuok kalibutan. Din ang isa kanila mao si Pedro. Din yang giingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang imong itugot usab nako sa langit. Nana sa Mateo 16 tudling 19. Sumona ang Katoliko nga baruganan kung maghisgot og pagtuon may labot na tinuhuan. Tulo ang gawion nga basihanan. Una, Biblia. Ikaduha, apostolic traditions kanang gihisgutan sa ikaduhang Tesalonica 2:15 nga gibinaba na lang kay wa na masuwat. Og ang ikato, teaching authority.
otoridad sa pagpanudlo. Kay kung walay otoridad na bisan kinsa naman no atong paminahon kung di ta mangita sa kinsa gyud may otorisado nga mutudlo aning Biblia. Sa San Mateo Kapitulo 7, tudling 29 no mga suking tigpaminaw, matud pa no sa King James Version, "For he taught them as one having authority and not as the scribes." Ang atong Ginoo ba nga nanudlo nga naagyod ang otoridad kaniya dili niadtong mga skriba. Kani katong mga skriba maing laki man pudto sila sa kasulatan. Pero tungod kay ilang gisupak ang otoridad nga mao si Kristo, nahimong kawang lang ilang mga kahago silang kamayng laki. Kay dili dapat supakan o kontrahon nimo ang authority kana sa tung Ginoo. Mao na kung kinsa tong mga tao, mga tinun-an nga gisangunan sa atong Ginoo sa pagpanudlo, dapat gyud ta mo sunod. Dili kay basa-basa lang tag Bible, dahil ug unsay atong pagsabot mo na dahil na ato na dahil hukman nga mao ni tinuod. Dayon ato na dahil lupigon tong mga otorisado hinoon, no? Itong mga gi-authorize. So, dili na, no? Kailangan mutahod tag teaching authority, no? Otoridad sa pagpanudlo. Maong susiho nato kinsa ning mga gipangtahasan, kinsa ang mga sumusunod sa mga apostoles. Kaya doon na may kanang gitawag nato succession of authority. Dili kay tukod-tukod lang tag pundok den moingon den ta mo claim den ta nga tinuod na ni. No. Dili oy. Kay ang pundok nga gitukod ni Kristo humana niya natukod. O kini nagapadayon. Ang ato na lang himuon maong pagpasakop nini, di na ta maghimog lain. Kaya kung maghimog taglain na mo daghan, nagkadaiya, nawa na gyoy panagiusa, o mao na'y nahitabo nato ron mga suking tigpaminaw. Sa San Marcos 1:22, matud pa, "And they were astonished at his doctrine, for he taught them as one that had authority, and not as the scribes." Muna, kining authority or otoridad, importante kini. Kailangan ang otorisado mo gay atong labawong paminahon, dili kay bisan kinsa. Ugunya sa Roma Kapitulo 10, tudling 15, "And how shall they preach except they sent?" Sao nila pagpanudlo kung sila wala gipadala? O kining gipadala sa atong Ginoong Kristo mo man itong mga authorized persons. Naman na sa San Juan 20 ba, 19 at 23, itong naingon siya, maingon nga kung gipadala sa amahan, ako sab nagpadala kaninyo. Kinsa man itong mga kaninyo, o man itong mga tinunan, mga apostoles, o kinsa man po ilang gibinlan, kinsa ilang mang gitahasan. So dito kita mo sunod, kay tuwa dito nila ang authority. Kinsa ilang gipandungan sa mga kamot. Si Veritas God mga suking tigpaminaw, sa iyang pagtuon, iya manggong nasuta nga ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles, mao manggun ato mga obispo. Kanawar ko ninyo, succession of authority. Succession of authority, mga suking tigpaminaw, ang ato mga obispo, pinanguluhan Santo Papa, mao man sila ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles. Tanaw ninyo sa kasaysayan. Nga naman, muhatag ko ninyong pipila ka ehemplo lang, no? Si San Ignacio sa Antioquia, ikatulong obispo sa Antioquia, no, sa atong Panginsusi. Tinunan man yun na siya direktamente ni Saint John the Evangelist. Si Saint Polycarp, mao gihapon. Ireneo, although si Saint Ireneo, tinunan siya ni Polycarp, pero tungod kay si Saint Polycarp, tinunan ni Saint John, so munang makaingon ta nga katuhuan usab si Saint Ireneo. Unya, puro mo ni sila mga katolikong obispo. Unya, mao lagi, tanaw na itong grupuha, punduka. Sa history, mao maning grupuha ron. Nga na sa itong panahon, Iglesia Katolika Apostolika Romana, itong mga kaobispuhan, pinanguluhan sa Santo Papa. Ganong namay Santo Papa, tungod kay kanila god niadto,
isa nila mao si Pedro, mao may gitugyanan sa mga yawis giharian sa langit, di ba? Pedro, ihatag ko kanimong mga yawis sa giharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang imong itugot usab nako sa langit. Unsa man ang tinugyanan sa mga yawis giharian sa langit, no mga suking digpaminaw. Sumalas batasan sa mga Hudeo atong basaho ng Isaiah 22 o chapter 22 verses 20 to 23 nga kanang tinugyanan sa Yahweh pagatawagon na siya amahan, no? Basahan niyo sa King James Version, no? Kanang tinugyanan sa Yahweh tawagon og amahan sa ubang hubad pangulo. Kanang amahan sa kinat sila papa, di ba? Pero basin mo santops niyang unahuna gatong San Mateo 23:9 ba nga ningon ang Ginoo, ayaw kamo pagtawag og amahan diri sa yuta. Natay separate topic ana, no? Dili na literal, no? Kung imo nang literalon na hastag pagtawag na tog amahan sa tong mga presidente na sayop na data. Pagtawag og amahan sa tong amahan des pamilya na sayop na data, no? Dili na, no? Natay separate topic ka nang may tungod sa issue may labot na sa pagkaamahan, no? Ako lang ni gilakbitan kay ato mang gi-establish, ato bang gi-tagaan og reason o katarungan ngano nga ang gabayan sa tinuang Katoliko may labot na sa pagtuo dili kay Biblia lang, no? Una, Biblia, di ta musupag ana. Ikaduha, apostolic traditions, kay naay gibinaba na lang kay wa na masuwat, no? 2 Tesalonica 2:15 ug ang ikatulo, teaching authority, no? Otoridad sa pagpanudlo gana sa mga tinun-an ug ilang kining gipasa-pasa ngadto sa mga sumusunod. And yet, no, ang kasaysayan kun history mutug-an nato ganaan sa mga kaobispuhan, no? Lahi po na nga isyo kung moingon taon niya ngano man lagi na may mga obispong badlongon, no? Lahi na po na nga isyo, no? Sama ra nas pag-ingon nga sa mga apostoles na apoy na himong badlongon, no? Lahi po na siyang issue. So, mga suking tigpaminaw, atong kutloon ang kanabang pasugo magazine, no? Sa atong mga igsuon nga sa Iglesia ni Cristo, no? Nga pundo kay nagpasabasa man punta sa ilang pasugo magazine. Mo man atong usapod sa gawion din kung ato ng himuong tema kining may labot na sa Biblia, no? Kay dako kayo og kalainan ang ilang gipanudlo og sa atong gipanudlo og kining ilang gipanudlo mao po ni gipanudlo sa uban natong mga igsuon nga nahimulag, no? Matud pa sa pasugo magazine sa atong mga hinigugmang Iglesia ni Cristo sa Setyembre-Oktubre 1988 sa pahina 3 giingon, "We believe that the Bible is the sole basis of faith and service to God." Ang Biblia kuno mo'y ilang gituhuan ra. Ang bugtong basihan diha sa pagtuo ug pag-alagad ngadto sa Dios. Ug unya laing issue nila sa pasugo July-August 1982, page 15 gingon, "A true preacher therefore should recognize no other basis and authority except the Bible. He must speak only of that which the Bible speaks and keep silent whenever the Bible is silent." Yang matuod kuno nga magwawali mo ilagayod nga wa na laing basihan o otoridad gawa sa Biblia. Siya musulti nga kana ra gyung gisulti sa Biblia. Ug kung muhilom ang Biblia, hilom siya. Sa to pa Biblia ra gyud mo'y bugtong basihan sa pagtuo. Ngano nga ko ning gi-quote kining ilang pasugo magazine, no? Sa to mga hinigugmang Iglesia ni Cristo mga suking tigpaminaw, dili aron pag daot, no? Kanila. Ang atong tumong mao ang pagtandi. Kay kini nga atong tulumanon mutabang ni ninyo og tandi sa nagkadaiyang pagtuo para makapili gyud sa husto. Sumuni tahas pod sa atong tulumanon aron makapili mo ginsakto. Mas may mangunang daghan tang mga data ma-gather parang maka came out o maka musangko kita sa mas kinibang mas maayo nga desisyon niya kaysa pipila lang ka datas, mga informasyon atong hipuson din
desider din tag-decide, mao ni tinuod. No. Kailangan daghano na to atong mga informasyon o mga kanang nahibaw-an. Kay kung mas daghan na nga itong mga datas, mga informasyon, ay mo desisyon, so mas duol gayud, no? Tinuod ang atong mapilian niya nga desisyon, nga suking tigpaminaw. Nganong ato ni siyang itandi? Kay matod palagi, a true preacher therefore should recognize no other basis and authority except the Bible. Gitumbok sa mga magazine sa itong mga igsuon nga ang otoridad kana ra yung Biblia. Mo sukwahi man kung atong basahon sa unang Timoteo 3:15. Okay, sa unang Timoteo 3:15 giingon man, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran mao ang iglesia. The pillar and the foundation of the truth is the church. Ang iglesia, unsa man ang church? Ang katawhan. So ito pa, ang authority dili lang kay ang Bible. Hasta usab ang katawhan nga gitahasan sa itong Ginoong si Kristo. Iyang gitukod. Kay kung maghisgot gud ang Biblia, dili nato ihikling, dili nato isiparar ang teacher ang magtutudlo. Sama diya sa eskwelahan. Mo eskwela ta, mo gamit man tag libro, di ba? Pero di kay libro ra kay na teacher na mo tudlo na to sa pagsabot tong tuwas libro, di ba? I-appeal na to ang teacher. Just pag to na to, di kay libro ra, no? Di niya magkadimaw ang atong sabot sa libro, di ba? Mas nauna, mas duyan tong atong mga maestro kay nato, mga estudyante. Di ba? So, basa tag libro, minaw po ta sa teachers. Muna sila mugiya na to sa pagbasa sa libro. Sumo na mga suking tigpaminaw. Dili kay Biblia lang ang authority. Gani sa San Lucas 10:16 unsa may gingon sa Ginoo, ang inyong idili ang Mateo 18:18 man to katong ningon si Kristo. Ang inyong idili diri sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. Kinsa may giingnan sa Ginoo niya na mga suking tigpaminaw. Ang mga tinunan niya, ang iyang simbahan. The teaching church, ang simbahan nga nagapanudlo. So, otoridad ang simbahan, dili kay ang nasulat ra kun Biblia. So, mao na mga suking tigpaminaw nga kining na sulat sa Pasugo magazine sa itong mga igsong Iglesia ni Cristo sa gula Hulyo-Agosto 1982. So, pahina 15 nga ang matuod kuno nga preacher mo ila nga wa nila ang basihan. Just pagpanudlo og otoridad mao ra gyud ang Bible. Siya musulti kay kanang gisulti ra gyud sa Biblia og mohilom siya kun mohilom ang Biblia kini mga suking tigpaminaw na isupak ni sa unsay gipanudlo gyud tibuok sa Biblia mismo. Gani kining pagtulon-ana mga suking tigpaminaw atong gisubay ang Biblia wa man ni masulat. Kining napatik sa July-August 1982 page 15 o kining sa September-October 1988 page 3 no sa maong Pasugo magazine wala gini sa Bible ni nga teachings, no? Kining gingon, we believe that the Bible is the sole basis of faith and service to God. Ganito sila nga ang Biblia ra mo ilang bugtong basihan sa pagtuog, pag-alagad sa Dios, wala ni sa Bible. Kining yung letra por letra nga giingon diri ang tinuod nga magwawali o a true preacher therefore should recognize no other basis and authority except the Bible. He must speak only of that which the Bible speaks and keep silent whenever the Bible is silent. Musulti siya nga kanarag yung gisulti sa Biblia o muhilom siya kung muhilom ang Biblia. Pero ang nagsulat na ini wala kabantay. Kining ilang gipanudlo wala man gisulti sa Biblia. So bali nanudlo ang Pasugo magazine nga iya ra pong gisupak ang iyang gipanudlo. Ano man? Kay niingon go no, klaro kayo. Musulti siya nga kana alag yung gisulti sa Biblia. Muhilom siya kung muhilom ang Biblia. Unya kay wala man gisulti sa Biblia. Kini akong musbo na
A true preacher should recognize no other basis and authority except the Bible. He must speak only of that which the Bible speaks and keep silent whenever the Bible is silent. Ang tinuod nga magwawali, kinahanglan mo ila nga wa na laing basihan o otoridad gawa sa Biblia. Musulti siya, kana ra yung gisulti sa Biblia. Muhilom siya kung muhilom ang Biblia. Nya kay wala man ni sa Bible. Silent man ang Bible ani. So simple ra kayo nga ang gipanudlo sa maong magazine iya ra po ang gisupak. Mao na mga suking tigpaminaw. Nakaron adto ta sa Katoliko nga barugahanan may labot na sa Biblia, no? Kung asay mo takdo gayod mga suking tigpaminaw, no? Matud pa sa basahon sa usa ka obispo, no? Nga giuluhan may Catholic faith, no? Mao lagi by Bishop Morrow, page 123. Gingon, the Bible cannot be the sole guide of our salvation. It does not contain all necessary truths of our salvation. So, kung atong itandi sa Pasugo Magazine sa atong mga igsung Iglesia ni Cristo o sa kining atua, mga suking tigpaminaw, para nako mao may mutakdo ning giingon sa usa ka obispo. Nga naman. Kaya ang giingon sa usa ka obispo, ang Biblia dili mao'y bugtong giya sa atong kaluwasan. Kay wala diha tanan ang importanteng kamatuoran nga gikinahanglan sa kaluwasan. Tinuod man yun, di ba? Kay sa ato nang gingon, ang Biblia usa lang sa basihanan nato sa pagtuo. Dayon, iapil nato ang apostolic traditions. Ano man? Kay doon na may gipanudlo nga wa na mabasa sa Biblia litra por litra kay gibinaba na lang. Sama atong giunsa pagbunyag si Kristo. Mabasa ba sa Biblia litra por litra? Mabasa pa gud katong atong gibasa kagahapon, human naman to. Nga giingon raman to nga sa paghuman gayog bunyag kang Kristo mihaw-as siya sa tubig. Ingon naman human na sa bunyagi ay mihaw-as. Wa man giingon giunsa sa pagbunyag. Wala giklaro sa Bible giunsa sa pagbunyag. Nasa man nato na mahibawan sa apostolic tradition kadtong gibinaba na lang pagsulti kay wa na masulat. Mao na mga suking tigpaminaw unsa man dag kaligunan ana. Nasa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 tudling 15. Ako ning basahon ning 4 o 5 ka nagkadaiyang hubad anang kanang tekstuha mga suking tigpaminaw, no? 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Unahon na to sa Mayong Balita Biblia, no? Kanang Bisaya, kanang kumo nato nga hubad. Giingon, busa mga igsuon, ampingi ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Dili kay sulat lang, no? Matud pa diri sa atong gibasa nga teksto, no? 2 Thessalonica 2:15. Unsa kano? Busa mga igsuon ampingi ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. So, matud pa ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga Tesalonica, ang ampingan kuno diha sa pagtudlo. Mao ang mga kamatuoran. Unya unsa man ning mga kamatuoran na pinaagi sa wali o sa sulat. So dili kay sulat lang kay naay giwali. Nganong do na may giwali pinagi sa baba kay naalagi wa na masuwat. Unsa may prueba nga naagi wa na masuwat nga kinahanglan gyapon unta nasa Juan kapitulo 21 tudling 25, no? Basahon nato sa daang hubad kanang bugna nga hubad sa Cebuano, no? Juan 21:25. Ug may uban pa usab nga daghang mga buta nga gibuhat ni Jesus nga kung isulat ang tagsa-tagsa sa akong paghunahuna, ang kalibutan dili igo nga kasudlan sa tanang basahon nga kinahanglan unta sulaton. Nganong gibasa nako ni nga version sa Biblia mga suking tigpaminaw kay nahinumdum ko sa usa ka ministro, no, sa laing tinuhuan. Dila na ako hisgutan nga matud pa niya, no, nga kadto kunong wa na masulat dili na to kinahanglan, di na to kinahanglanon. Muna nga kung mo kutlo ko aning tekstuha, di gyud ako kalimtan kadtong daang hubad sa Binisaya.
Kay wala gyud giingon nga wala kinahanglan na tungwa na masulat. Giingon hinoon, bali hinoon, giingon nga kinahanglan unta sulaton. Akong usbo na, San Juan 21:25. Ug may uban pa usab nga daghang mga butang nga gibuhat ni Jesus nga kung isulat ang tagsa-tagsa sa akong paghunahuna, ang kalibutan dili igo nga kasudlan sa tanang basahon nga kinahanglan unta sulaton. Gani mga suking tigpaminaw, kining kamatuoran nga gihisgutan dinhi sa 2 Tesalonica 2:15, ang hubad ani sa Revised Standard Version Oxford Edition o sa kining New World Translation sa atong mga igsoong saksi ni Jehova. Kay kining New World Translation sa atong mga igsoong saksi ni Jehova, ang hubad sa kining mga kamatuoran dinhing gisgutan, traditions. Bisan sa King James Version, traditions gyapon ang gihubad. Sa New American Bible, traditions gyapon. Sa Jerusalem Bible, traditions gyapon. Sa ato pa dili nato ihikling ng tradisyon kay nahinumdum manggug ko sa pipila sa akong mga higala nga dili katoliko nga kanang ato mga tradisyon ilabang gisaway kay gisaway ko nunas Ginoo. Nya ako siyang giingnan unsa mang mga tradisyon na kay sa akong pagbasa sa Biblia dili man tanang tradisyon gisaway sa Ginoo. Kay gani ang mga pagtulunan sa mga Kristiyanos gitawag man pug tradisyon. Kailangan i-specify na to. Kailangan i-qualify na to unsa ang mga tradisyon nga gisaway sa Ginoo, unsa pud ang mga tradisyon nga iyas mga Kristiyanos. Kay kini klaro man gayni. Kining mga kamatuoran nga gihisgutan sa 2 Tesalonica 2:15 sa hubad sa Revised Standard Version Oxford, sa New World Translation, sa King James Version, sa New American Bible, sa Jerusalem Bible, gitawag mga tradisyon ang mga kamatuoran. Ngano mang mga tradisyon ang mga kamatuoran tungod kay unsa man din ang tradisyon? Kanang tradisyon sa Malas Diksyonaryo, any practices or any kana bang atong gipangbuhat pa nga atong ipasapasa ipasunod from the next generation down to the next generation. Sa ito pa, ipasapasa. Mo man ay tradisyon. So kung mangutan na ta, ang mga kamatuoran ipasapasa ba sa sumusunod nga mga henerasyon, ang tubag ipasapasa. Kay gusto ni Kristo nga ipanudlo gayod sa tanang mga henerasyon ang mga pagtulunan sa Diyos. Conclusion, traditions ang mga pagtulunan sa Diyos. Mo nga, hining 2 Tesalonica 2:15, kung masahayod ta niini mga suking tigpaminaw, kinahanglan mo baton gyud tagunahon nga dili day tanang tradisyon gisaway sa Ginoo. Dili tanang tradisyon gisaway sa Ginoo. Later on ato ra unyang mahibawan unsa ka itong mga tradisyon nga gisaway sa Ginoo. Kay kanang atong mga Catholic traditions kasagaran ya na apostolic tradition na. Tama ng panguros. Kanang nabansay na nato kanatong kumpisal. Nabansay na panahon pa sa una, wala lang kayo giklaro sa Biblia litra por litra. Pero sa tradisyon nga apostolikanhon, klaro kayo na. So, kanang pag-venerate sa mga santos, saints, di kayo klaro na sa Biblia litra por litra. Pero sa apostolic tradition, klaro kayo na. So, mo na mga suking digpaminaw. Kailangan niya ang tradisyon di ay matud pa duhang kaklase. Kaning nasulat sa Biblia o gibinaba na lang, no? Atong basahon ng Oxford, no? So then, brethren, stand firm and hold to the traditions which you were taught by us, either by word of mouth or by a letter. Unsa giingon ni Pablo? Hupti ninyo mga igsuon ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba og sa sulat. So dili kay nasulat ra, kay naagi kining pulong or nagdugtong sa letter o kining nasulat sa Biblia o sa gibinaba lang. So dili kay Biblia ra may bugtong basehan sa pagtuo, kay naay gibinaba na lang kay wa na masulat.
Sa King James, sa New World Translation po sa mga saksi niyo ba, mao gyapon. Gingon, so then brothers, stand firm and maintain your hold on to the traditions that you were taught, either it was through a verbal message or through a letter of ours. So di kay ang nasulat ra gyud mga suking tigpaminaw, kay nay gibinaba na lang kay ngano matod palagi ni Juan, dili tanan nasulat. Nya di ta kaingon nga kadtong wa na masulat wa to kinahanglan. Kay giklaro no sa maong teksto ra pod nga kinahanglan gihapon. Kay kung wa pa kinahanglan, diningon unta si San Pablo nga kadtong gibinaba na lang ay ninyo tuho ang nasulat ra gyud. Wa man siya maingon. In fact, ang duha man gyud patuhuan. Either by word of mouth or by letter. Pinagi sa binaba nga panudlo og sa sulat. So mo na mga suking tigpaminaw. So ang kang Bishop Moro no nga usa ka paring Katoliko moy ako yung gi tamdan kining giingon niya, the Bible cannot be the sole guide of our salvation. It does not contain all necessary truths of our salvation. So mo na mga suking tigpaminaw. Okay. Now, dili lang kay kana nga libro. Bisan pa sa kuan, kadtong pananampalataya at katuwiran ni Monsignor J. Abriol, no? Pahina 140, nga matud pa. Igo na ba sa kaluwasan ng Biblia? Dili pa igo sa kaluwasan ng Biblia. Dili mahimo nga sukaranan sa atong pagtuo kining basahona nga lisud kaayo sabton. Boti pasabot sa mong pare no mga suking tigpaminaw nga kung mubasa ba tas Biblia, dili kay Biblia ra. Iapil nato ang mugiya. Kay matud pa dunay mga lisud sabton. Dato pa ikinahanglan ang otoridad nga mo'y mugiya sa pagpanudlo. Mo na ibot pasabot sa mong pare. So dili igo ang Biblia lang mga suking tigpaminaw. Nakaron adto ta sa mga tudling nga gigamit sa to mga igsuon sa ilang pag-ingon nga Biblia ra gyud mo'y basehan sa pagtuo. Unahon na to tong unang Korinto kapitulo 4 tudling 6 katong gibasa na to sa pagsugod sa tuntulumanon. Nga matud pa ni San Pablo, aron nga kanamo magkakat-un kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na hasulat na, aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Kini matud pa sa to mga igsuon nga nahimulag, klaro kuno ni nga dili kita patuhuon og mga pagtulunan nga wala na sa Biblia kanang kapin na. Kay klaro man ingon San Pablo nga sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na nasulat na. Munang moingon dayon sila nga Biblia ra lagi ang nasulat ra lagi sa Biblia mo ituhuan. Ito pa kadtong wala na nasulat sa Biblia, di na gyud tutuhuan. Pero kung atong ingon na naon pagsabot mga suking tigpaminaw, sila ra pud mismo ila ra pong gisupak ng pagtulunan ano? Bisan pag atong ayuhon og kana bang utingkay ang ilang gipanudlo, dili ra ba gyud tanan naa sa Biblia. Mga suking tigpaminaw. Daghan kayo nga wala sa Bible. Ang prueba na kanang mubasa ka sa ilang pasugo magazine o bisan ka ng mga libro sa ato mga igsong saksi niyo ba? Ako nagbasa-basa mangyugwana, naagi wala sa Bible mga suking tigpaminaw. Naagi yun. Bisan sa kanang mga fundamentalist. Bisan ubang mga tinuhuan. Nag-research man ko para dili ko mahimong bias, no? Gitun-an ako lain-laing relihiyon. Ako mismo found out ko, nakakita ko nga naapod sila gitudlo nga wala gisulti. Wala sa Biblia. Kay kung ang Biblia ra gyud mo ilang itudlo, di wala na unta sila mga libro. Wala na unta sila mga publications. Pero the fact nga naapa sila other publications, onay pagmatuod nga naa gyud ay wala sa Biblia. Ilang gipanudlo kay tuwa sa ilang magazines, tuwa sa ilang mga libro, mga suking tigpaminaw. So, mao na, no? Dili ni nato literalon. Kay kung literalon ni nato, why nakasunod nato? Para nako walay relihiyon nakasunod.
kung litrahon na to ni kining pag-ingon ni Pablo nga aron nga kanamo magkakat-un kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang nasulat na, aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Kung literalo nato ni pagsabot nga kung dili mabasa sa Biblia kapin na, therefore dili tuhuan na, para nako walay relihiyon na katuman. Yano, kay daghan masilag mga libro pod gipanulat. Nagali mga mayang laki nila nga may kay mo eksplikar. Ang mga interpretasyon mahay kay mo interpret, pero katong mga interpretation nila kapin naman to beyond what is written man. Kay kanang interpretasyon beyond naman na, gawas naman na siya, puno naman na siya, beyond naman na siya sa unsay nasulat lang, di ba? So munang para nako way nakasunod kay sama niyo muhatag ko ninyo example kining kuan nganong atong gibasihan katumang sa Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo kay maora man gud po ni no sa ubang tinuhuan kanang nanudlo nga Bible alone, parehas ra man gyud sila kanang giingon ba nga the Bible alone is the sole basis of our faith, no maora man na sila Biblia ra may bugtong gibasihan. Ni ako pong ihatag ninyo ron ang mga samples lang ni siya, di lang nato daghanon gayo nga bisan sila ang atong mga igsuon nanudlo ana, wala ra po nila sunda, ila ra pong gi-violate, ila ra pong gisupak kanang ilang kaugalingong pagtulunan. Ngano? Kay matag ko ninyo example sa Pasugo Magazine sa atong mga hinigugmang Iglesia ni Cristo sa July-August 1981, page 4, doon natin mabasa nga ingon niini. The Roman Catholic Church, therefore, is referred to as Babylon. Ang Romano kuno Katoliko nga simbahan mao ang Babylonia. Conclusion man although taas ni siya nga istorya dito sa Pasugo, pero ang akong gikutlo kini ra kay mataas man pug gayo. Nga matud pas Pasugo, ang Romano kuno Katoliko nga simbahan mao ang Babylonia. Katong inahan sa kahugawan ba? Nakaroon mga suking tigpaminaw ang pangutana na aba ni sa Bible. Kaya ko dugay-dugay naman ko ginasa sa Bible, wa gyud ko'y nabasa nga nanudlo ang Bible nga ang Romano Katoliko nga simbahan mao ang Babylonia. Gani sa akong pagtuon, mao man tong pagan Rome, katong syudad sa Roma nga wala pa ma-Christianize. Gani himong inahan sa kahugawan. Kailain man putong Babylonia sa daang tugon. Yang Babylonia sa bagong tugon kadtong syudad sa Roma nga pagan Rome. Inahan sa kahugawan, dili ang simbahan, dili ang church. Pero mao lagi, moingon sila nga Biblia ra gyud mo ilang itudlo. Muhilom sila kung muhilom ang Biblia. Pero nganong nisulti man sila diri sa Pasugo nga ang Romano Katoliko nga simbahan mao ang Babylonia nga wala man ni sa Bible. Unsa pa? Ang mao gyapon July-August 1981, page 4 to 5. Giingon gyapon nila, the Roman Catholic Church is neither of God nor of Christ. Dili kuno sa Dios ang Romano Katoliko nga simbahan. Wa gyapon ko kabasaan ni sa Bible. Nya ilan ning gitudlo sa ilang Pasugo. Dayon lain pa sa July-August 1981, page 11, giingon, the last messenger of God, the late Brother Felix Manalo, administered the church for almost half a century, 1914 to 1963, a period marked by pioneering growth and development. Wala gihapon ni sa Bible nga si igsuon o the late Brother Felix Manalo, ila nila nga matud pa katapusang mensahero sa Dios. Wala man ni gitudlo sa Biblia, no? Pero ilan ang gitudlo sa ilang Pasugo. So ila ra pong giunay ang ilang kaugalingong panudlo nga matud pa nila ang tinuod kunong magbawali mo sulti kana ra gyung gisulti sa Bible ug mohilom siya kung mohilom ang Biblia, wa ra po niya sunda. Kay naman sila gitudlo nga wala gisulti sa Biblia. Unsa pa? Ang March-April 1981, page 5, nga niingon sila, the first century Church of Christ therefore completely disappeared. Ang iglesia kuno sa unang siglo tibuok nga nawala.
wala lang gyapon ni sa Bible. In fact, contradiction ba gani sa Bible? Kay niingon si Kristo ngadto kang Pedro, sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia, bisan gani ang gangaan sa kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Sa to pa, lig-on ang iglesia, hini mapadayunon mga suking tigpaminaw, dili gini mawala. So dili ni siya disappeared, no? Matud pa silang pasugo nga na disappeared kuno. Nakaron unsaon man nato pagsabot anang unang Korinto 4:6 nga dili literal nga mao gi husto. Mga suking tigpaminaw, no, sumala gud sa atong nasabtan aning giingon ni Pablo sa unang Korinto 4:6 nga niingon siya, sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na hasulat na. Dili ni nato literalon nga iapil nato tong mga tinuod nga wa na masulat litra por litra nga di nilang punta mo tuo. Sama sa Council of Nicaea, Council of Trent, katong History of Dr. Jose Rizal, wa naman na sa Bible pero tinuod man na. O nang nituo po ta na nga nahitabo gyud na. O na unsaon man nato ni pagsabot mga suking tigpaminaw nga dili literal. Well, simple ra kayo. Kung basahon nato ang 1 Korinto 4, bisag mulahos lang ta sa 18 ngadto 19. Ato na dayong masabtan nga dili na literalo nato kay naay gipasabtan si San Pablo ana nga grupos mga tao. Dili kitang mga Katoliko may gipasabtan ana. Ani ano akong basahon na sa 18 ngadto 19, no. Unang Korinto 4 gihapon giingon, apan may mga nagpaburot ingon nga daw dili ako muanha kaninyo. Apan ako muanha sa madali diha kaninyo. Kung mubuot ang Ginoo og ako masayod, dili sa mga pulong niadtong mga nagpaburot kundili sa gahom. Unsa kuno mga suking tigpaminaw matud pa ni San Pablo sa unang Korinto 4:18 ngadto 19, apan may mga nagpaburot ingon nga daw dili ako muanha kaninyo. Apan ako muanha sa madali diha kaninyo. So kini iyang gitumbok ang mga tao sa iyang panahon didto sa Korinto nga dunay mga tao didto nga nagpaburot, nagpakapin silang hunahuna nga bisag si Pablo nag-ingon na siya nga muduaw lagi ko diha ninyo sa Korinto. Doon na po yung mga tao nga mapaburuton nga nag-ingon nga ay mugtuwa na buto na di lagi na muan hidri. Katong mga tawhana ang gipasabta ni Pablo ani nga nag-ingon siya, aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na sulat na, aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. So ang iyang gipasabtan kadtong mga mapaburoton didto sa Korinto nga bisag nag-ingon na siya, nagsaad na siya nga muduaw ra lagi ko ninyo diha sa Korinto. Yan moingon po ning mga tawhanang mapaburoton, ay mugtuwa na butbuto na di lagi na manhi dire. Mauning mga tawhana ang gipasabot ni Pablo nga nagpakapin sa ilang hunahuna. Nagpakapin og mga pagtulunan nga wala itudlo sa simbahan nila niadto. Kay klaro man nga haligi gud sa simbahan sa ilang panahon si San Pablo, nanudlo siya din ay magsupak-supak. So kadtong magsupak-supak, mo to'y gipasabot ni San Pablo nga nagpakapin sa ilang hunahuna. Dili ning atong mga tradisyon ron nga apostolikanon, mga suking tigpaminaw, mo'y gipasabot nga kapin nga dili tuhuan. Mga suking tigpaminaw, medyo apikin na po ang atong oras. Nanalaman tayo mga 5 minutos kapin, no? Kay kining basin matingala mo, no? Kining agud atong program ato ning gi-pattern pod sa atong katong mga igsuon atong program dito sa gawas nga kanang 1 hour na to dili ginato kinibang hutdon nagi ibili nato pila ka minutos para pod ang station makalugar pod og palusot sa unsa ilang mga ipalusot before pod sa the next program. Ay mo katingala ana. So nalalaman tay mga 5 minutos alang sa pipila ka mga pahibalo nato. Og akong tiwaso ni ugma kay naapay mga tudling sa Biblia nga ilang gigamit yan ang ilang pag-ingon nga Biblia ra kuno mao'y bugtong basihanan sa pagtuo sama sa Pinadayag 22. Tudling sa ganito 18 ngadto 19 nawa pa nato ni matinawi, no? Unsay Catholic viewpoints ani mga suking tigpaminaw sa Deuteronomio 4:2. So atangin ninyo
ugma, no? Kay ugma pangutana og tubag man ta. So pangtubago na to ning mga tudling nga kining gigawi nila nga sa ilang pagsaway anang atong pagtulunan may labot na sa Biblia. Okay, no, mga suking digbaminaw, mao gihapon, no, ayaw biya ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, kun Eternal Word Television Network, no? Ana siya sa cable, no, pangitalang ninyo sa nga channel kay depende man na sa inyong cable operators, no, kung asa nila na ipalusot na tong EWTN. O ang internet po, no, kay ang internet ron very kuhan kayo, gamit kayo, no, high-tech na kayo ta karon, no. Ako pong i-recommend ninyo ang EWTN.com, no, kinamay website po ang atong Global Catholic Network, EWTN.com. Then ang ato pong kanunay nang ipahibalo ninyo ang Catholic.com, kon www.catholic.com. Pwede mo maka-download og mga MP3 files, no. Click lang ninyo kadtong sa right side, sa ubos dapit na archives. Tuwari ito ang mga libre nga MP3 files. Naman po'y kuha na dili libre kung gusto mo tabang sa kahugpungan na pwede po mo palit, no? Kinapoy mga baligya kung gusto mo og kanang palito ninyo dito sa side, sa left side po, no? Okay. Og by the way, no, kadtong gusto mangutana pinagi sa atong kahimanan po doon sa cellphones. Okay, nga itong cellphone number 0918-54-97065. O nga itong telephone number 212-6200. Ang nga itong PC number 277-0057-86-811. Okay. Ato ning kapuso, no, pinagi sa pagbasa, no, sa mga pulong ni Mother Teresa of Calcutta. People are open and reasonable, illogical and self-centered. Love them anyway. If you are kind, people may accuse you of having selfish, ulterior motives. Be kind anyway. If you are successful, you will win some false friends and some true enemies. Succeed anyway. If you are honest and frank, people may cheat you. Be honest and frank anyway. What you spend years building, someone could destroy overnight. Build anyway. If you find serenity and happiness, some may be jealous. Be happy anyway. The good you do today, people will often forget tomorrow. Do good anyway. Give the world the best you have, and it may never be enough. Give the world the best you got anyway. You see, in the final analysis, it's between you and God. It was never between you and them anyway. Mga suking digbaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kining inyong sulugon sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas Moingon. Hangdod ugma pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak si Espiritu Santo. Amen.